Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita diya sa may Pamplona. Padayon ganon ang pagdawat sa mga baktin nga bahin para sa programa nilang Konsyal LV Montisa Tolentino sa Lungsod Pamplona mao ang gitawag og Swine Dispersal Program. Hinumduman nga managmalambuon kini sulod sa 11 ka bulan sa pagbuhi sa mga baktin nga nahimong biligalon uban nakabenepisyo na og nakahatag na kini sa ilaha nga gikasabutan nga baktin. Matod pa ni Konsyal Tolentino. Nga padayon karon ang pagdawat sa ilang bahin nga baktin nga kini usab ihatag sa mga tao sa lungsod sa Pamplona nga ganahan nga ma-avail sa ilang programa nga gilangkuban kini kaniadto nila ni Sir Josel Ramirez o Sir Crisanto Gret Jr. og karon gitabangan og giabagan sa ilang grupo sa Team NPC og ang TV Cares nga misuporta usab niini sa isa usab ni Konsyal Tolentino nga aduna usab sila yung mga bigal ipabuhi nga wala usab munabdos apan ila kining ipa-check up sa mga technician niini apan halos sobra katunga nga bigal ang nanganak ani ang pamayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Hatag na ba ang mga baktin na distribute na ba tanan sa mga dili pa tanan sir yesterday diha na say ni turnover. So kanunay ra gid sir nga adunay mga gipang turnover nga mga baktin nang hinaot sad mi og contact sa uban kay ang uban wala pa daw gid mo buntis mo buros sir na aman jud ingon ana sir no. So amo pa to silang gi-contact for follow up para mapangitaan na to paagi ma-konsulta na to ang atong technician. So, nga pwede aduna oo sa pagkakaroon sir aduna ko'y gahapon nga gi-turnover dili lang ko ka-sure sa office nato kung nahatag na ba ako pang ipangutana if na-release na pud ba to siya sa lain nga pamilya. Okay, Basta na daan sir kay katong pag start na to ani nga dispersal aduna tay koan aduna tay unsa ni aduna tay around 60 ka baktin unya since mas daghan ang ganahang mo avail kaysa naka-avail aduna tay lista nga gipasunod na lang nato. So aduna tay mga nakalista dili pa ko sure sir if nahatag na ba tong nahatag yesterday. Kini ang Atraka Balita 943. Si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.